Mao di ay nga ang atong mga igsoong sa FD dili makatub-an kung imo silang pangutan-on kinsay nag-ingon nila nga ang rosaryo makapaabog og demonyo. Kaya kung atong pangutan-on ang mga apostoles, pangutan to si Pablo, kung rosaryo ba ang iyang gigamit atong nangabog siya og mga demonyo, atong basahon. Nabuhat kapitulo 16-18, ang iyang gigamit dili rosaryo, kundi ngalan ni Hesukristo. Kung ato sa pangutan-on ang sikinta ka mga disipulo, Lucas kapitulo 10-17, ang ila pong gigamit ngalan ni Hesukristo nga Nazaretnon. Mo to yang gigamit pag-abog sa mga demonyo. So ang pangutana karon, kinsa day nagtug-an sa igsuon natong mga kultuhulik nga makaabog og demonyo ang rosaryo? So atong tan-awon. Sumala pa ni Gabriel Amors, ang nagsulti kuno nga ang rosaryo makaabog dili si Kristo kundi ang yawa. So ang nagsulti day sa mga Katoliko nga makaabog ang rosaryo o mga demonyo ang yawa. Karon naminaw ang Katoliko sa yawa. Wala man si Kristo nagsulti ana. Ang yawa man nagsulti. So karon dili din sila sumusunod sa Ginoong Hesukristo. Sumusunod din sila sa yawa. Nga naman naminaw mo sa yawa. Kaya kung naminaw pa man ni Kristo, ang gamito ninyo sama sa gamit sa mga apostoles. Ang ngalan lamang ni Hesukristo nga Nazaretno. So klaro na. Kinsay gisulod karon sa mga kulto. Makaluluoy in taon kaayo ang panabot ni ining maong gitawag og sulpot at the same time tagak. Nganuman kay kung sakuan pa sa ebidensya pa, dili siya kabalo mo determine kung unsi factual o dili gitawag og factual. And naghatag siya conclusion sa mga butang nga wala siya nahibaw sa kinauyukan sa butang nga iyahang gitawag og giatake. Ingon pa niya, di daw kuno matubag kung kinsa din nagsulti nga ang rosaryo magkapangabog og tawag ining yawa. Actually makatubag man. Nga naman sa hinungdan nga ang Santo Rosario implicitly implied presentation gigamit niya ang ngalan ng Ginoong Jesucristo ug ang ngalan sa Santissima Trinidad. O tan-awa ragon ng Credo, di ba? Nagato ako sa Dios nga Amahan makagahom sa ngatanan ang yawa na hadlok man. Di man mag-profess og pagtuo ang yawa ngadto sa Dios in terms of submission sa iyang kaugalingon ngadto sa Dios. Kaya ang pag-profess magud nga I believe in God, the Father Almighty, Creator of heaven and earth, nagpadayag na nga ang mga tao nga nag-recite ana gisubmit niya ang iyang kaugalingon ngadto sa Dios. Di ba? Ang yawa di man mulitok ana. Samot ta sa amahan namo kanang the Lord's Prayer or the Pater Noster nga ang Kristo mismo nagtudlo ni ana, di ba? St. Matthew chapter 6 verse 9. And kanang angelic salutation, Ave gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Nagyapon ang ngalan ni Kristo. O niya pagkakaman kanang mayon ng Katoliko, himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, every mag-end ang mga mysteries. Kapilagon na litokon sa isa lang ka tawag ining misteryuhan, kalima, kaunom. Kaunom litokon, ang maong gitawag o Gloria Patri. Mulitok ba ng yawa, anak nga dili man, atakihon man na asyawa. Muna tingala ko nga nung mga taki mo. Di ba? So karon. So, matubag na to nga kung kinsay nanudlo ni anak. Ang balaang kasulatan, major premise ang balaang kasulatan nanudlo nga pinaagi sa ngalan ni Jesus, abugon ang gitawag og yawa. Sa Santos nga Rosario, gigamit ang ngalan ni Jesus. So therefore, ang yawa adlog sa Santo Rosario. Nganuman, kay ang kinauyukan nga butang nga naa sa Santo Rosario, ang Dios o ang ato ang Ginoong Jesucristo. Okay, karon. Angon pa niya, kinsa may tawag ina nagsulti nga ang Rosario pagpangabog sa yawa? Dili daw si Kristo, sumala pa niya. Ingon niya, dili daw si Kristo. Ang nisulti daw ang tawag ining pari. So nahulog nga ang pari nisulti nga ang yawa, hadlok sila Santos nga Rosario. So dapat di daw tuuhan ang yawa, ang Katoliko ni tuo daw sa tawag ining yawa. So nga atong tubag ni ana simple pud kaayo. Ang tawag ining yawa ni atubang sa persona Kriste. Buti pasabot the representative of Christ dinhi sa kalibutan mao nang mga pari. Ug usa din na si Father Gabriel Amort kanang gikot ining ato ang amigo nga tawag ining sulpot ug tagak. So buti pasabot nitindog si Father Gabriel Amort in the authority or by the authority of Christ.
Nga naman kay pari man siya sa Dios, di ba? Malaki chapter 2 verse 7 nga sila ministro sa Dios. Sila sinugo sa Ginoong Dios nga labing gamhanan. O nya according sa balang kasulatan Saint Mark nga naa sila kagahom sa pagpahawa og tawag ining mga yawa. So man ang hinungdan nga ni barog siya against sa tawag ining yawa in the name of Christ. So buti pasabot kung ni barog siya in the name of Christ, iyang girebuke ang yawa by the authority of Christ. So kanang panahon na ang yawa under trial kung baga. Nga naman kay atubang man niya ang representative ni Kristo. So sa gahom ni Ginoong Kristo ni atubang ang tawag ng yawa niya. So every time nga mapugos ng yawa, pagpatugan, motugan ng yawa. Sama sa nihitabo sa Saint Mark chapter 1 verse 23 to 25. Nga niingon ang tawag ining yawa nga kabalumi nga ikaw ang Holy One. Subot pasabot. Tawag ining ang mga apostol nituo sa yawa na. Submissive sila sa yawa sa pagsulti sa yawa nga nituo mi nga ikaw ang tawag ining balaang anak sa Dios. So, buti pa sabot makita nato kung kana ang argumento itangtangan ang nakasulat sa Saint Mark chapter 1. Di ba? At basahon ning Saint Mark chapter 1 verse 23 to 25. Basahon nato ha. San Marcos kapitulo 1 bersikulo 24 23 hangtod sa 25. Sige ingon dinhi. Unya may tawo nga giyawaan nga misulod sa sinagoga og misinggit. Unsay imong tuyok kanamo Jesus nga Nazaretnon? Mianhi ka ba aron paglaglag kanamo? Nakaila ako nga ikaw mao ang balaang sinugo sa Dios. Kini nga tawag ang nga statement bakak ni kayawa ang nasulti. Ang kaatubang niya ang Kristo. So every time nga ang Kristo kaatubang ni sa yawa, ang yawa mo tawag anang mo declare na, mo proclaim na kung unsa ang Kristo. Same pod. Sa dihang ni atubang ang yawa kang Father Gabriel Amort, nganuman nitindog si Father Gabriel Amort dili by his own authority, kung dili by the authority of Christ. So mananingon ang yawa nga every time nga litokon ang Ave Maria sa Santo Rosario magkurog mi. Nanuman kay kanang Ave Maria di man apulong sa pari. Dili man apulong sa obispo, di man apulong sa papa. Kundi pulong na sa Dios nga gipalitok sa anghel sa atubangan sa mahal nga birhen. Mao na nga hadlok magkurog ang yawa ana. Unya ang paningkamutan sa yawa atakiho nang maong klaseng pag-ampua. Atakiho na. Mo nang tingala ko ning mga tawhana. Ginatake ng Santo Rosario. Subot pasabot kini mga tawhana gigamhan ni siyawa. Gigamhan ni siyawa ning tawhana. Muna every time mga makakita mo sa iyang tawag ining video, ang yawa mo'y nagpaluyo ini. Nga naman kay ang mga chief truths sa pagtuong Kristiyano nga naaliha sa Santo Rosario mao ang giatake ang tawana. Ha? Ang chief truths ha? Unsa man ang chief truths? Kanang pagkatao, pagkamatay, pagkabanhaw, pagsakas langit. Mo man ang chief truths kang tulo. Naa na Santo Rosario. And ikaapat ang profession of faith ngadto sa Dios. Hebrews chapter 11 verse 6 ang Dios dili mahimuot sa mga tawo ngay pagtuo. Mo bitaw every time nga ang Katoliko magrosaryo, iya nang i-recite ang iyang profession of faith ngadto sa Dios. Yawa ra ang di gusto ana. Kay paningkamutan sa yawa nga ang tawo mamahimong faithless. Di ba? Oh. Karon, kinsa may tawag ining iya siyawa ron, dili ang Katoliko. Kamo nga mga sulpot o mga tagak nga nagtuog tradisyon sa tao gikan anang inyong pundo ka tinukod lang og mga kano, tinukod lang mga Amerikano. Muna nga ang Santo Rosario basa kana na ganis gutan gimok yun ang tawag ining yawa, mugimok yun ang yawa. Unya ang ilang pagsulti pagbugal-bugal sa Santo Rosario. Wa sila kabantay ang kinauyukan sa Santo Rosario. Gahom sa Diyos. Nganong gahom man sa Diyos? Di man kagilitok ang tanang pag-ampo nga na biblical. Di ba yung ninyo motungos Biblia? Nganong atakihom man yung pag-ampo nga tanang mga naadinha nga mga letra nga nagputang sa gitawag og Santo Rosario. Biblical man. Iya ginasiyawa na tawana. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV, Argumento page,
Kuya Apologies TV page and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sando II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.